35 anyos nga lalaki nga igo lang nangita sa iyang baka nga nakabuhi ang nakaplagang patay. Biktima ang nakahiagom og samad pinusilan sa iyang ulo ug samad dinunggaban. Ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Patay na diyang naabtan sa iyang banay ang 35 anyos nga lalaki o sa security guard sa Proxais, Sitio Babagyuhan, Barangay Dagumbaan, Talakag Bukidnon. Pasado las 2 sa hapon adlong Sabado, ang biktima ulahing nakahimamat sa iyang banay Biyernes sa gabi. Una kini milakaw ngadto sa lugar kung asa giingong nakabuhi ang iyang gitugway nga baka. Kinaugmaan alas 4 sa kadlawon, gisusi sa inahan ni ini ang biktima sa lugar nga iyang posibleng giadtuan. Apan, nadiskubrehan na lang nga patay na ang biktima. Nakita na lamang nila nga ang biktima aduna nay samad pinusilan no nga anaa sa likod sa ulo nga bahin og aduna usab kini stab wound or kaning samad dinunggaban sa back portion sa iya usab nga likod. Blanco ang banay sa biktima sa posibleng motibo sa krimen. Sanglit, wala sila'y nahibaw-an nga kabikil sa biktima. Una pa man nahitabo ang insidente. Ang PNP naglusad na og investigasyon sa pagkamatay sa biktima ug usa sa ilang gisubay ang higala ni ini nga mitaho bahin sa baka sa biktima. Tinuod man gyud pod na nakabuhi ang maong baka daw allegedly no kay nailisan ang maong kaning lubid or kaning pisi no sa maong baka. But kana subject for mga deeper investigation. Nanawagan ang Talakag PNP karon ngadto sa mga individual nga adunay impormasyon sa krimen nga makig-alayon sa kapulisan. Cyril Chavez, 1 Mindanao.